Good day mga ka-blessing. So, story time na po ta. Habang busy ko din mag-share lang sad ta. So, nalang ko i-share ba na sa Luke 16, kani siya parable ni sa usa ka dato o isa ka pobre. Proof ni siya nga ang kinabuhi mo buora, wala ta nasayod kung kano sa ara tataman. Then, naay langit og impyerno. Og mag-matter kung giunsa nato paggamit ang atong kinabuhi ni ining kalibutana. So, kanina story, there was a rich man nga naa na sa iya ang tanan. Unya, na siya mga sulugoon, maayo nga pagkaon. Kaya lang ang problema is, naa siya'y kanang attitude nga wala nahigugma sa iyang isig ka tawo tungod kay bisag daghan na kaayo siya o pagkaon sobra-sobra na pero wala niya nabuhat nga mohatag sa pobre nga ginganlan og si Lazarus. So ang gihimo ni Lazarus maghulat lang siya nga naay mga mumho, mga tagak tungod kay dili siya hatagan og pagkaon gani sa dato. Usa nato kapag pakita nga nahigugma ta sa Ginoo kung atong gihigugma atong isig ka tawo. So ingon ana ang life ni Lazaro pero nagpabilin siya nga mapaunobsanon. Mauna nga niabot ra gid ang panahon nga namatay sila parehas. So ang dato iyang nakita nga si Lazaro kauban niya si Father Abraham didto sa nindot nga dapit nga gitagana sa Ginoo. Ug siya nagantos dito sa impyerno sa init kaayo nga lugar. No didto napahimutang ang usa ka dato tungod kay dili siya ka mao mohigugma sa iyang isig ka tawo. So nihangyo siya ato ang Abraham, ana siya nga Father Abraham basig pwede nga ituslo ni Lazaro ang iyang kamot sa tubig aron mabugnawan ko kay init kaayo diri. Pero si Father Abraham niingon nga dili na kana pwede tungod kay adunay bungaw nga naka pagitan no sa heaven and hell, sa langit ug sa impyerno, sa dapit di nahimutangan ang dato. So niana ang dato nihangyo siya nga Father Abraham basig pwede na lang nga ipabalik nimo si Lazaro didto kay naa pa ako'y mga igsuon no nga wala usab ka ila sa Ginoo, walay gugma sa isig ka tawo. Kinahanglan nila ma-rescue nga di sila maanhi sa dapit nga naa ako karon. Pero niana si Father Abraham nga adunay mga magtutudlo didto, adunay mga propeta. Bisan pag adunay tay nga mabuhi para magsangyaw, kung dili siya motuo, dili gyud na siya motuo. Mo na mga ka-blessing nga proof sa atong kinabuhi nga dako kaayo kalabutan kung unsaon nato kini paggamit no. Bisan pag atong balibalihon dili gyud nato ma-change ba nga gibuhat ta sa Dios o kuhaon ta sa Dios kung kanus man niya gusto. Ang ato lang is i-prepare nato atong mga kaugalingon ug naatay buhaton. Wala lang di ay ta anhi ining kalibutan na aron magpakadato kay bisan pag maimo na ang tanang butang at the end sa imong kinabuhi nga gipahiram sa Ginoo, diha ang tinuod nga kinabuhi no. Kani after nato diri sa earth, ang ato ang pinaka kung ang dili siya mag-end sa dihang mamatay na ta, kung dili didto magsugod sa dihang patay na ta, kung aha paingon ang ato ang eternal no, kay adnay eternal life nga gi-prepare sa Lord no. Dapit diin ta niya ibutang luna nga iyahang giandam para kadtong mga tawo nga nagpatinud-ano nga lagad naghigugma kaniya, naghigugma sa iyang isig ka tawo. Mao na nga ato ang gamiton pag-ayo ang ato ang time samtang naapatay gininhawa. Og usa ni siya sa mga pamaagi nga nagpakita ta sa gugma kung ato ang gipakita sa atong mga loved ones no, mga mahal nato sa kinabuhi, kung unsa may imuhang kaya ihatag samtang naa pa sila, i-treasure na tungod kay dili sa tanang panahon nato sila kauban. Mo na nga sa ginagmay mapasalamaton ko sa Lord nga siya kanunay naghatag og kusog ug kalipay to do the things nga mga bahalag simple no, tungod kay dili man ta financially stable pa karon. So bahalag ginagmay kanang kusog nga kaya nimo makita, appreciate na sa mga tawo nakapalibot kanimo. Salamat Ginoo sa dugang katuigan nga imong gihatag ni Tatay. Mao na nga kung ikaw adunay gininhawa pa, ana apa imong mga ginikanan, ipakita kung unsa nimo sila kagihigugma tungod kay maabot gid ang time nga i-judge sa Lord ang matag usa ang ato ang gibuhat o didto na mag-start ang real life kung asa ta dito ba ta sa heaven nga giandam ni Lord or sa hell nga for life nga mga pag-antos. So mao ra to mga ka-blessing, hinaot nga
dili mahimong ulahi ang tanan. Ingna ang imong loved ones nga I love you, I forgive you, I trust you, kana ingon ana ba? Tell them the things that you want to say. Mga butang nga gusto nimong istorya, buhaton para sa ila, buhata samtang buhi pa kay mag-end na, wa na nay pulos ang mga gusto nimong buhaton. Nga wa nimo gibuhat samtang buhi pa. Maura to mga ka-blessing. Don't forget that we are all blessed and we can be a blessing to others. God love us all. Amping kanunay mga ka-blessing.